Yes mga kaporsa, padayon ka din no, sa area kung din ni Ulbok kini nga maong sunog sa may Arlington Pan sa Barangay Santa Cruz ning dakbayan sa Subo. Di na padayon pa ang pakikumbati no, sa ato nga mga kabumbiruhan. Kung inyo makita perting pagkaasuha karong mga orasa, kung ato makita sa daang ato ang mga kabumbiruhan nga padayon pang nakigakumbati. So giisa ni sa second alarm kini nga maong sunog unya gani sa ato nga nakita dinhi sa maong fire scene ang building no ginama ni sa kanang inutang concrete materials ni unya do na sa ingon nga light materials. So mga gibanabana no nga imuhang kamone ang ato ang area Daro. Manginom tabi. Mga ko sir. Kamone ato ang mga taga Jollibee nga nagapod-apod og tubig alang sa tanan no nga naa sa fire scene. So mao ni. Atong area kundi na naitabo salamat kayo sa salamat ma'am nakainom pa sa tubig aning maong area. So mo ni ang Jollibee nang hatag og libreng tubig sa tanan sa mga firefighter sa tanang mga ninitubag aning maong alarma. Lagi kay natambalan akong kauhaw. Nga tubig nga Arlington pa ni sa ako nila. Arlington pa ni. So sakop ni sa Barangay Santa Cruz kining maong sunog nang ulbos karong mga orasa. So gipakatap no dinhi sa ang McDonald's o ang Jollibee ipahigayon silang corporate social responsibility pinagi sa paghatag og ayuda no nga mga tubig nako sa tuwang mga pinagyanan sa tuwang kabumbiruhan o sa mga ni-cover. Ganyan, partikular sa kami nakapil sini o ginom sa tubig samtang perting asuha perting inita karong mga orasa dinhi sa fire scene kundi ni Ulbok ang maong sunog. So paabot ata no kun kinsa ang ato ang ma-interview karon kung asa ni gikan ang pag-ulbo sa maong kayo kinsa kining balay o kinsa kining apartment o kinsa kani nga establishmento ang sunog nga ni Ulbo karong mga orasa. So sa pagkakaron aso pa kaayo ang maong area kundi kining fire scene nga ni Ulbo karong mga gutloa. So padayon pa ang pagkikumbati sa atong kabumbiruhan aning fire scene nining orasa. So sa pagkakaron ato ning aninawon ang ato ning pautanon. Ma'am, kaning mong area ma'am ba Barangay Santa Cruz? Santa Cruz. Asa sila paimutang ang mga nasunugan ma'am? Atmang sa barangay. Sige ma'am, salamat. So mo ni no gipagdala sa ang kaning maong mga nasunugan unya idalhon ni sila sa area kundi nasa ni sila kasamtangan nga ipahimutang karong mga gutlua mga kaigsunan. So mo ni atong makita ang sobra ka aso sobra ka baga sa aso nga sinati nato dinhi mismo sa fire scene kung din padayon pa ang pagkiga kumbati sa ato ang mga kabumbiruhan aning sunog nga ni Ulbo dinhi sa may Arlington Pan sa Barangay Santa Cruz ning dakbayan sa Subo. Kung para sa tumakaigsunan kaning siya naa ni siya nahimutang aning atbang gyud nga bahin aning
Department of Health apan kining mao sunog buyo ni sa Cebu Community Hospital unya kana na iskina bitaw na Jollibee unya dunay McDonald's kining iskina nga padung sa Ramos mao ni siyang dalana kundi na dinhi ni Ulbo ang sunog karong mga oras. So dunay mga hungihong no nga dunay nasa sulod wa nakagawas apan wa pa gyud ni konfirmasyon ni atong nadawat gani atong kabumbiruhan wa pa gyud ni sila hingpit na nakadawat sa mga information. Di pa gyud nila mabutyag, di pa gyud nila masulti kung asa nga lugar kung unsa nabagyo na ibilin o wala ani nga pag-ulbo sa maong kayo mga ka-Ferza. So muna, Barangay San Jose, Cebu City Fire and Rescue na karon sa maong area unya padayon pa. Tinagyong asuha din sa maong area kundi ni Ulbo kini nga sunog karong mga orasa. So sa pagkakaroon abot pa sa hingpit nga dugang mga informasyon nga atong makuha dinigid mismo sa mga area. Apan atong kasayuran initial atong kasayuran nga nakuha nga dunay libuto kaganina apan wa pa gyud ni siya matumbo kun asa kinsang balaya unsa balaya o asa ning mong area kini nagasugod mga ka-Ferza. Ni mga ka-Ferza ang ato ang area kundi naitabo kining sunog. Kung ninyo makita kining bahina mao ni ang padung sa ino natong Puente Osnania. So kaning dito padung mao sa ni ang dalan padulong sa Kulon area. So apan naata ni mutang gyud aning akbang aning Department of Health. So Department of Health so mao ni ang mga area kundi ni Ulbo kining sunog. So, yes sir. Salamat. Paano ansa ni sir ni Rikindol o pag yun under control? Wala po, wala vlogger. So morning. So paabot pa ta sa dugang mga informasyon nga to makuha din higud mismo sa fire scene.
igsunan ang sunog no nga padayon pang ni Ulbo karong mga budlo ay hinahinay na hinon kini nga nakontrolar apan napadayon pa ang pakigabugno gihapon hinahinay pa nga nakontrolar apan padayon gihapon na siya giatubang sa ato ang kabumbiruhan dinhi gid mismo sa may Arlington Pan sa Barangay Santa Cruz aning Dakbayan sa Sugbo mga kaprosa.